Grabe! Sobrang sakwan, uy! Alagan! Tumaki ko! Hindi ako kapugungan eh! Ang nagron pars. Ingaw ko iba. Ingaway kayo. Umot lang amo ha. Amo na lang mo. Apoy kayo lawas mo eh. Luya, mga pars. Bro, ako'y gana yung lawas mo. Apoy kayo eh. Ito mong kugikan ng barkada o tapon. Merti ko ba? Nagkahil kaon ito. Apoy yung lawas eh. Lain na karon pars ba? Lain na ikatanahon pars. Di prasa una pars. Apoy kaon mo gua. Luya basta ng luya. Kaon. Sa ko ba say? Ang Mga gato. pars. Tulog sa balay. Si Ma, mga karto ha? Si Mako, pars eh. Buka. Yung ato sa boy. Sa ko pars. Sige, sige. Pars, yung pars. Pars, yung ayaw pars. Takot diyan eh. Sorry. Bili ng mas ni Pars oh. Ato dato ta. Payato na to na eh. Tara. Ano si Bers? Kirig-kirig kapag patol. Unsa ka Pars? Unsa ka Pars? Kusa, Dalawang dog manang Pars. Buyura! Pars. Anak, bukag, anak. Anak, bukag, anak. Ang hiya sa mga bid nilang bot. Unod, bukog, unod. Unod. Sabi. Saan na siya? Atek-atek na! Harapin ko ng balay ni boss. Putin to, butang. Ang sisa na dong. Saan may sakit ang tawanan eh? Bali ni Noy. Yawa na niyo eh! Kung saan man eh? Kapa man ni Noy. Ha? Murag isda na igong Patol. kurente. Wah! Grabe! Sobrang sakwan, uy! Alagan! Tumaki ko! Hindi ako kapugungan eh! Lawan ko! Yan na! Grabe kugas ng kwan, uy! Di makaya! Buang yun naman kayo, wala naman nag-iurong, isapian naman eh! Ang samtaan eh! Bito, kung kwan, be! Bimurin ako! Iyan na! Dong, kauli na dong! Sabay, katawa ang buwang! Okay pa ka? Okay ba siguro eh? Uyan! Uy, kulera! Tawa sa alaw! Sabali! Kulera! Oh, Raf, ayaw na yung kawan, no? Ayaw na. Tabangan na. Ayaw na. Ayaw na. Boss! Tara, mulit Ay, ka. gapa ka kasi. Wala na to, boss. Suulang kawan ba? Boss! Usa kaila, wa pa na kusog. Wa pa na kusog, ha? Boss! Uy, Ay, mani. Thank you.